Maayong hapon mga ka-MK, kini si Brother William Soriano Caber, makig-uban na usab kaninyo niining atong programa Madagayaong Kinabuhi. Sa pagpadayon mga higala, magahimo una kita sa pagampo. Among amahan labing balaan na kaistasan sa mga langit, ni atak na sa kapuno, nagahangyo kami nga ang kaalam nga langit nun, amo maangkon. Atag ka na mo ang langit nung pag-iya, among masabtan ang pagtulunan o ang mga topiko nga among pagaisgutan niini nga kapunon. Pasayloa kami sa among sala ug salamat Ginoo sa pagtubag mo sa among pagampo. Kining tanan amo bilamang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga ka-MK niini nga kapunon, atong padayunon ang atong pagtuon sa atong pipila na ka mga adlaw ang milabay o nga naputol man kato siya atong padayunon ang usa sa mga importante kaayo nga bahin niining atong pagtuon may tungod sa health benefits of coconut. So ang panglawas, mga benepisyo sa panglawas nga atong makuha diha sa lubi. Ni adtong dapit sa katapusang bahin sa atong buto, naisgutan na to dito, coconut in traditional medicine. So karong hapuna ang atong hisgutan kining coconut in modern medicine, mga higala. Ingon pa din modern medical science is now confirming the use of coconut in treating many of the above conditions. Published studies in medical journals show that coconut in one form or another may provide a wide range of health benefits. So, ang moderno nga medical science nag-confirm nga ang paggamit sa coconut ingon nga pagpanambal nag-ayo og ilabihan kadaghan nga mga balatian nga atong naisgutan ni adtong nilabay nato nga pagtuon. Padayon nagaingon published studies. So daghan gipublikar o gipublish nga mga pagtuon diha sa mga medical journals nga nagpakita nga ang lubi in one form of another or another nagprovide og ilabihan kalapad nga mga benepisyo nga makuha nato mga higala alang sa kayuhan sa ato ang panglawas. O uban niini gisummarize dinhi sa ubos o diri sa unahan sa atong pagtuon mga higala o mga kaigsoon. Coconut in modern medicine, nag-iingon din kills viruses that cause influenza, no? Herpes, measles, hepatitis C, SARS, AIDS, and other illnesses. So, imong tan-awon ug lantawon pag-ayo, daghan di ay nga mga balatian ang tambalan niining paggamit sa lubi. Mga patay ang mga virus nga mao'y hinungdan sa influenza, sa herpes, sa measles, hepatitis, SARS, hepatitis C, SARS, AIDS o uban pang mga balatian. Dahil nagingon din nagpatay og mga bakterya nga mo'y hinungdan sa ulcer, infection sa atong tutunlan, urinary tract infections, gum disease, and cavities, pneumonia, o gonorrhea, o upan pa nga mga sakit, mga higala, o mga ka-MK. No? So, hilabihan di ay gyud ka daghan nga mga balatian ang maayo sa paggamit sa lubi. Say magapangutan nata nga unsaon nato din na paggamit sa gikaingon ko na ang iya ang unod makaon, ang iya ang
sabaw mainom ug ang iya ang tuno nini ug ang iya ang lana o mantika niini mga higala. Niadtong nilabay nga mga adlaw nag-upload ko og usa ka video nga nagisgot, is coconut good for you? So kung inyo tong na paminawan, natanawan ninyo to siya, makita ninyo ka epektibo sa lubi mga higala. Diri sa ato ang pagpadayon sa ato ang pagtuon, nagaingon din kills fungi and yeast that cause candidiasis, ringworm, athlete's foot, thrush, diaper rash, and other infections, expels or kills tapeworms, lice, giardia, and other parasites. Mga higala o mga ka-MK, dinhi lang sa takutob ni ining bahina sa ato ang pagtuon kay taas-taas man nga bahin mga higala. So, kung imong tan-awon pag-ayo, ang lubi diha sa modernong medisina, ilabihan di ay kaayo og maayong mahimo alang sa mga balati, alang sa mga sakit nga di pang hisgutan nato diri sa unahan mga higala. So, kunya, kung imong tan-awon, ako malikon to nga bahin, mubo raman ni siya kayo, pero mauni karon ang usa sa mga nindot kaayo nga paagi nga atong magamit ang lubi. So sa matag adlaw mga higala, mga ka-MK, atong gamiton ang lubi na ay butong, no? Ang butong hilabihan man gyud na kalami anay iyang unod ana atong kanon. Ang iya ang sabaw lami pug ayo imnon. Unya sa lahing sad nga lubi, gawas nga makaon nato ang iya ang kinagud niini, depende nato no kung ang uban pwede ra nilang kitkiton tong lahing nga unod sa unod sa lahing nga lubi, waray problema. Pero alang ni adtong naging problema diha sa ilang mga ngipon, mas maayo rin itong atong kaguron. Unya, ang sabaw pod sa lahing nga lubi, mainom sa nato. Sumala sa pagtuon usab. Ang sabaw di ay sa lubi nga duna na turok na, duna na bitaw buha. Kanya, imong imnon ay ang sabaw. Anak, pagkanindot kayo imnon, tamis na gid siya. Gawas kon kanang wala pa'y turok. Pero kung naan ay turok, ang turok na ana sa mga 1 inch, no, usa ka pulgada ang turok mga KMK, pagkatamis sa sabaw niini. Unya, ang tuno mga higala, ilabihan yun kaayo ka, nindot kayo. Ako wala mong kayo kumaanad o kanabitang magtuno, dayon isago sa ang tuno gamito na ako nga mo'y akong itimpla sa salad. So, magsalad ko, so ang tuno mo'y akong gamiton, no? Mauna siya mga KMK, mga higala. So, niining nga kahaponon, taman lang sa niining bahina sa atong pagtuon, no? Katong katapusan nga bahin sa atong pagtuon niining kahaponon, expels or kills tapeworms, lice, giardia, and other parasites. So, labi na gyud sa mga kabataan nga dunay problema usahay sa ila ang kanang kanang mga parasites sa tiyan, maayo o epektibo yun kaayo ang lubi. Sa kuto, epektibo sa ang lubi. So, kanang ako usahay, akong gamiton mao, wa man siguro kay kuto, pero usahay doon ay problema din ha sa atong ulo. So, ako nang nudnuran og kinagod nga lubi. Nudnuran ako nag kinagod nga lubi. Kanya, usahay ang akong panit, nudnuran sad nako og kinagod nga lubi. So, sa laing pagkasulti, ang lubi
ilabihan yun kayo kadaghan ang makagamitan alang nini. Gawas sa iya ang unod, tubig, iyang tuno, o ang iya ang lana mga higala. Niini nga kahaponon, ang akong buhing paglaom mao, nga ang tagsatagsa nato, mugamit gayon niining lubi, mga KMK. Atong gamiton, ayaw mo kabalaka, walay mga side effects ang lubi, mga higala. So, atong undangon sa mga Diyot, o undangan sa nato, o atong sirhan ang atong pagtuon, dinhi niining bahina. Sa pagsira mga higala, magahimo kita sa pagampo. Maluloy-on, mahigugmaon ng Amahan, akas mga langit, salamat kayo sa informasyon nga imbugatag kanamo ning kapunon. Kami nagmalaumon nga kini nga informasyon maghatag kanamo og kadasig sa pagdugang pa og tuon niining mga benepisyo sa panglawas nga among makuha diha sa lubi. Salamat kay Ginoo sa iyong pagtubag sa among pagampo. Pasayloa kami sa among sala. Salamat og nga kining tanan among gilauman ng madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga higala, mga KMK niining kahaponon, mo'y buhi namong paglaom nga ang matag usa magahuna-una na o mo-apply na sa paggamit niining lubi, mga higala. Ang Dios magapanalangin kanato niining kahaponon sa madagayaong kinabuhi.